hapon kaninyong tanan. Mayong hapon usab sa paminaw niining atong programa nga Barangayan sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo gikan dinhi sa RPN DXDX Gensan ug kini ang pagsibya dinhi makaabot sa tibuok Socsargen area. May anaa usab area sa North Cotabato, sa Sultan Kudarat, apil na ang Davao del Sur ug portion sa Davao del Norte, apil na ang kining Balot Island nga ginapaminawan kita sa atong mga higala pinaagi sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo. Nagasibya kita gikan dinhi sa Bishkek, Kyrgyzstan. Kini usa ka nasod sa Central Asia kung asa ang nagapalibot niini mao ang Russia, ang Kazakhstan, China unya kanang Uzbekistan. So halayo kini nga dapit kay kini silingan man sa Russia ug sa Kazakhstan. Dinhi kita nagasibya karon unya nagapasalamat kita sa atong mga moderno nga teknolohiya nga bisan pa nga kita ni adini sa halayong dapit, particularly sa Bishkek, Kyrgyzstan, mapadayon lang gihapon nato ang pagtimbaya niining atong programa sa RPN DXDX General Santos. Aduna kitay nakalinya nga mga 5 ka topiko. Ang una, ang pagdepensa ni Senator Risa Ontiveros ngadto kang President Bongbong Marcos sa panghimaraot og pagpaubos kaniya sa spokesperson sa China. So ato kanang hisgutan, ang ikaduha nato nga hisgutan mao ang atong pagduso nga i-appeal sa congressional investigation ang transport modernization diha sa General Santos City unya atong ilatid ngano nga gikinahanglan nga i-appeal kining modernization sa transport industry diha sa Gensan kay nakaibalo naman kitang tanan nga tungod sa isyu sa korupsyon ug uban pa nga mga issues naka-schedule karon sa House of Representatives sa pagpamuno ni Speaker Martin Romualdez ang ginatawag nato nga congressional investigation kabahin niining ginapahiluna nga transport modernization dinhi sa atong nasod, apil na usab ang sa General Santos City. Gani ang atong isgutan usab ang katong statement ni Secretary Boying Remulla sa Department of Justice nga gitugutan na ang mga investigador sa International Criminal Court nga mag-imbestiga dinhi sa atong nasod sa mga pagpatay nga nahitabo niadtong panahon sa rehimeng Duterte. Unya atong isgutan usab makadyot kung aduna pa kitayong panahon ang mamahimong impact sa governance sa General Santos City sa diha nga nakuha na sa kasamtangang liderato ni Mayor Lorelie Pacquiao ang mayoriya diha sa sangguniang panlungsod. So mao kana ang atong pagaistoryahan o ginaot unta nga paminawon ninyo kining atong paghisgot sa sulod sa usa ka oras niining atong programa nga Barangayan sa RPN DXDX. Unahon nato kining
pagdepensa ni Senator Risa Ontiveros sa kining pagpaubos o panghimaraot sa spokesperson sa China kang President Bongbong Marcos tungod lagi kay iyang gi-congratulate katong mga pro-democracy o anti-China nga liderato sa Taiwan ah, nga midaog sila sa eleksyon sa pipila ka adlaw nga miagi mao kana nga naghatag og congratulatory statement si President Bongbong Marcos niadtong midaog sa Taiwan. Sa wala pa nakahibalo, ang Taiwan is just an administrative region of China. Susama usab sa Hong Kong nga ang ilang status sa administrative sa international law mao nga sila administrative region sa China. Kay kini manggod adunay mga kasaysayan sa diha nga katong gi ah, kanang giasdang ang cultural revolution ni Mao Zedong sa China. May mga pipila ka tawo nga hutong sa kanang ginatawag nato nga political group niadtong panahon nga sila miadto sa Taiwan og ang uban labi na gyud ng mga kumintang miadto sila sa Hong Kong kay wala sila nagpasakop sa katong administrasyon ni Mao Zedong kung asa gilunsad niya katong ilang cultural revolution. Usa kato ka madaguong nga revolusyon tungod kay gipamatay ang katong mga maingon nato mga opisyal o katong nagatuo sa katong gobyerno sa wala pa midaog ang revolusyon ni Mao Zedong og ang mga bata gipaymutang sa concentration camp aron nga tudloan sila sa usa ka ideolohiya nga mao kana ang Maoist ideology. So bisan nga ang kining Taiwan ug Hong Kong ang ilang gobyerno maingon nato nga independent and autonomous from China, wala sila ginaila internationally as a nation state tungod lagi kay ang kining China nagpahiluna man sa ginatawag nga One China policy nga kung asa nagdumili sa uban nga mga nasod nga ilhon ang Taiwan ug ang Hong Kong as a nation state. Mao kana nga sa international law ginaila lamang sila nga usa ka administrative region. In fact, ang uban nga mga nasod wala nagapadala o og ilang mga ambasador sa Hong Kong og sa Taiwan tungod lagi kay kini dili usa ka nation state. Pero nag-congratulate si Bongbong Marcos sa katong midaog nga katong pro-democracy party diha sa Taiwan nga midaog sa bag-uhay pa lamang natapos nga eleksyon. Og tungod niini, grabe ang pang-insulto sa spokesperson sa China kang Bongbong Marcos nga murag ginapaubos niya ang kining kaalam o kahibalo ni President Bongbong Marcos. Gani nag-ingon si Senator Risa Ontiveros nga bisan pa nga siya opposition kang Marcos, isip usa ka Pilipino, nasakitan usab siya sa iyang pagkadungog niya nga grabe ang pagpaubos, BI sa spokesperson sa China
ngadto kang Bongbong Marcos. Og kita we are also condemning China for doing this to our president. Kay dili lang si Bongbong Marcos ang nag-issue sa iyang congratulatory statement ngadto sa mga pro-democracy candidates nga nagdaog sa Taiwan. Congratulate usab ang presidente sa Singapore, nag-congratulate ang presidente sa Vietnam, sa Indonesia, sa Canada, sa Estados Unidos, apil na ang didto sa Inglaterra o sa United Kingdom. Pero wala man nagreklamo ang China. Ang ila lamang gipunting mao ang atong presidente nga si Bongbong Marcos. Ug para sa ako dili maayo kining ginahimo sa China nga dapat kondenahon kini sa tanan nga mga Pilipino kumo kay ah, walay katungod ang China o kini maupod ang statement nga giluwatan ni Senator Risa Ontiveros nga diktahan ang China ang atong presidente kung unsa ang iyang pagahimuon o kung unsa ang mga pulong nga iyang giluwatan. Kay kita usa ka independent nga nasod nga walay paki, dili dapat manghilabot ang China sa mga aksyon o sa mga pulong nga giluwatan sa atong presidente. Kay kining China manggod ang paborito nila ani mao si kanhing President Rodrigo Duterte. Kay kini si President Rodrigo Duterte nagpaitoy-itoy man sa China, nagtraidor sa atong nasod, unya halos ipanghatag na niya ang atong mga isla o ang atong mga natural resources diha sa atong West Philippine Sea, apil na sa sulod sa atong exclusive economic zone og territorial waters. Gikontra gyud sa China kini si President Bongbong Marcos tungod kay kusog man siya nga naga-advocate og paningkamot didto sa mga international fora, sa mga conference sa United Nations ug uban pa nga mga international forums sa protekta sa atong West Philippine Sea ug sa pagkondenar sa ginahimo nga bullying sa China ug kanang ilang ginahimo nga creeping invasion. Mao na nga suko gayud ang China kang ah, President Bongbong Marcos kay nanganad man sila sa usa ka katong talawan nga presidente nga si President Rodrigo Duterte nga gi-surrender niya ang atong nasod ngadto sa China tungod niining iyang policy of submission. Mao kana nga ako ginaubanan nako si Senator Risa Ontiveros aron sa pagkondena niining panghimaraot, pang-BI-BI ug pagpaubos sa atong presidente nga si President Bongbong Marcos. Ang ako lang sentimiento sa Philippine media kay ginahatagan nila og full coverage ang China niining atong conflict. Imagine ang tanan niya ginasulti sa ambasador batok kang President Bongbong Marcos. Halos sa 100% niya gina-replay o sensationalize sa Philippine media. Mao gani nga adunay nagkomento sa usa ka programa nga ang Philippine media lamang sa tibuok kalibutan
nga nagahatag og full coverage sa mga ginapanghimo og ginapanulti sa mga representante sa China ah, batok sa atong presidente ug sa nasod nga Pilipinas. Kay kung dito sa China wala may balita nga mogawas dito sa ila nga ginahatag ang kanang bahin o ang gihatagan og luna nga mapagawas sa ilang mga media outlets ang mga gisulti o gihimo sa atong presidente dito sa ila. Pero ang Philippine media, wala lang ko kay balo kung unsa gyud ang hinungdan nga ginahatagan nila og full coverage ang tanan nga ginasulti sa mga spokesperson sa China batok sa atong presidente og batok sa kang president sa atong nasod. Mao gani nga usapod nako ka sentimiento gikan pa kay niadto apil na atong panahon nga nag-file ang atong gobyerno sa panahon ni President Noynoy Aquino og kaso sa Permanent Court of Arbitration dito sa The Hague nga halos wala kato gibalita sa Philippine media. Halos wala gi-cover sa mga national newspapers o sa mga national radio stations o national radio networks o sa mga dagkong television dinhi sa atong nasod. Mas sa taas pa ang ilang news items sa kanang mga kissing scene sa mga artista kisa sa paghatag og luna aron nga mahatagan og kabangkaagan ang atong nasod sa isyu sa West Philippine Sea diha sa ilang mga programa sa telebisyon. In sharp contrast dito sa China, gikan pa lang sa kindergarten ang mga Chinese, ginatudluan na ang mga bata nga ang kining portion sa West Philippine Sea o ginatawag nila nga nine dash line o karon ginatawag nila nga 10 dash line ginaedukar gyud ang mga pati ang mga bata dito sa China nga ang tag-iya ni anang ah, kanang portion sa West Philippine Sea nga naisulod sa 9 dash line sa China iyaha kana sa China. Pero kita wala kini ginatudlo sa eskwelahan og ang mga events nga adunay kabahin sa atong pakigbisog aron nga marespetuhan ang atong territorial integrity ug sovereignty diha sa atong West Philippine Sea halos dili kini ibalita sa telebisyon ug sa radyo sa Pilipinas. Mao ni ang akong usa ka sentimiento. Gusto pod nako nga 'di ba sa Senado duha ra man ang miyembro sa minority dinha no. Ang chairperson sa minority nga na nahimong minority leader si Senator Coco Pimentel ug ang miyembro niini mao si Senator Risa Ontiveros. So duha lang sila ang naa sa minority. Kaya ang uban nahisulod na sila didto sa mayoriya diha sa Senado, ang mayoriya nga supportive sa kasamtangang administrasyon. Ang problema lang nato kang Coco Pimentel tungod kay very ambivalent ang iyang position sa question sa West Philippine Sea. Halimbawa, kaniadto nagluwat siya og statement sa diha nga nanahimong controversial ang pagpaniro og laser light og ang pagbomba sa tubig sa atong mga supply vessels o kining mga barko sa Philippine Coast Guards diha sa West Philippine Sea ang giluwatan nga statement ni Senator Coco Pimentel mao nga adunay
ang West Philippine Sea aduna pay conflict ang China ug ang Pilipinas, conflict og claims diha sa West Philippine Sea. Kana usa ka sayop nga sinultihan ni Senator Coco Pimentel kay ang conflict diha settled na in our favor. Settled na ang conflict diha, ang mga claims diha was already settled in favor of the Republic of the Philippines. Tungod kay ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague ni hukom naman nga kita ang adunay katungod diha sa atong ah, exclusive economic zone o sa atong territorial sea kay ang question sa West Philippine Sea nga sa kanang United Nation Convention on the Law of the Sea ang China usa ka signatory diha nga ang exclusive economic zone sa usa ka nasod dapat kana ilang respetuhon. So wala nay conflict Senator Coco Pimentel kay kada nga issue settled na og ang atong exclusive economic zone gi-award na kana nga kita na lang ang adunay katungod sa pag-utilize sa pag-develop og sa pag-exploit sa mga natural resources diha sa atong exclusive economic zone. Kay wala may overlap ang exclusive economic zone sa Pilipinas og sa China. Halayo man ang China, walay overlap tungod kay in between sa exclusive economic zone og sa Pilipinas og exclusive economic zone sa China, naa pa man ang ginatawag nato nga high seas taliwala sa duha ka exclusive zones sa atong nasod ug sa nasod nga China. So walay conflict. Kini naman ang pagluwat ni President Bongbong Marcos sa iyang congratulatory statement ngadto sa mga pro-democracy candidates sa Taiwan. Ang statement na pod nga gibuhian ni Senator Coco Pimentel mao nga dapat maging sensitive ang atong presidente. Di ko kasabot kang Senator Coco Pimentel ngay nano nga ingana man ang iyang position. Naging sensitive ba Senator Coco Pimentel ang China sa ilang mga ginahimo diha sa West Philippine Sea nga ang atong mga halos mabulag ang atong mga personnel sa Philippine Coast Guards kung ilang tiruhon og ilang laser lights og nagkaguba ang mga makina og mga communication facilities sa atong Philippine Coast Guard sa pagbomba nila og tubig. Og si President Bongbong Marcos nga nag-issue lang og mga pulong agig pag-congratulate sa katong pro-democracy forces nga midaog sa eleksyon sa Taiwan, imo nang sultihan ang atong presidente nga kinahanglan nga mamahimo siyang sensitibo. Unsa man ang nahitabo sa utok ni ining anak ni Nini Pimentel nga si Senator Coco Pimentel, wala man gid noy mosunod sa iyang amahan sa patriotism, sa prinsipyo ug kabangkaagan ni Nini Pimentel nga maoy tatay ni ining Senator Coco Pimentel. So mao na ang atong ginatawag nga kritisismo kang Senator Coco Pimentel. Kay kana dili maayo nga mga gingbuhaton og nakita nako nga tungod siguro kay adunay relasyon kining si Senator Coco Pimentel sa ah, Communist Party of China, kanang China Communist Party kining CCP, no?
Kay kaniadto manggod katong usa pa lang wala pa nag-split ang PDP Laban kung asa si Coco Pimentel mao ang ginailapa nga presidente niini. Gina-claim angtod karon gina-claim gyapon niya nga siya ang presidente pero adunay grupo nga nga nagbulag sa grupo ni Coco Pimentel nga kini sila nakigtagbo katong presidente pa sa kanang undivided nga PDP Laban si Coco Pimentel. Kanunay kini nga nakigtigom sa mga representante sa ah, Communist Party of China. Mao siguro kay siyempre sa diha nga magkauban pa si Coco Pimentel o si kanhing presidente Rodrigo Duterte ginabana-bana o adunay hungihong kaniadto nga tungod kay ang PDP Laban o ang China Communist Party adunay alliances nga ang mga kandidato sa PDP Laban dinhi sa Pilipinas gina-finance kini sa China Communist Party aron nya kon magmadaugon ang kining PDP Laban kana ang maprotektahan niining partido ang interes sa China diri sa Pilipinas. So para sa ako murag mauna ang hinungdan ngano nga kanunay ambivalent ang positioning ni Senator Coco Pimentel sa mga issues kabahin sa China. So biyaan nato kana moadto na kita niining atong advokasya nga dapat i-appeal nga imbestigahan sa House of Representatives ang kining transport modernization diha sa Gensan. Kay adunay hungihong nga ang pagpamalit nila og ilang kanang mga units nila nga kining multicab, kining minibuses, overpriced kana nga mga units, no? O gihungihong usab nga ang mga opisyal ni anang cooperative nga mao karon ang nagasilbing monopolya sa transport industry diha sa Gensan. Apil na ang ilang kakonsabo nga mga opisyal sa Land Transportation and Franchising Board kining ginatawag nga LTFRB naka kuha kini og dinagko nga komisyon diha sa ilang loan sa bangko, no? Aron nga ipamalit niining unit. Ang issue diha mao ang pagpangilog kay kumo loan sila og dako nga amount sa bangko para ipangpalit sa ilang unit, kinahanglan nila nga ilugon ang katong mga ruta sa uban nga mga transport cooperative o transport association nga aduna nay franchise daan. Halimbawa sa Doña Soledad, for more than 2 decades, more than 20 years na sila nga ang ilang association o gi-convert nila later on yung usa ka cooperative nga aduna nay franchise pero giilog ni anang usa ka cooperative nga nakabase diha sa Lagaw. Ang franchise sa Labangal, Kalumpang, Fatima, ang franchise sa Mabuhay, pati na ang franchise gani sa Baluan, giilog ni ining monopolya sa transport industry diha sa Gensan. Dili lamang ang pangilog in conspiracy with the officials of the LTFRB, adunay conspiracy tungod kay aron nga mapugos nga magpamiyembro ang katong mga jeepney operators nga adunay kaugalingong cooperative o association ngadto sa katong transport industry nga nakabase diha sa Lagaw nga magpamiyembro sila didto nagdumili
ang LTFRB nga i-renew ang ilang franchise kung dili sila mo appeal sa kooperatiba nga mao karon nagasilbi nga monopolya diha sa transport industry sa Jensan. Og dili lamang ang isyu sa pagpangilog og isyu sa kining mahal nga mga ah, vehicle units diha sa Jensan, ang kining grupo sa Dunya Solidad ang presidente kaniadto nga babae niini sa panahon nga sila giilugan og franchise og miasdang sila, nagreklamo sila, nagprotesta sila. Kanunay kini ginatawagan sa mga tawo nga nagpaila-ila nga opisyal sa New People's Army o ginahasi sila. Kini tinuod ni kay ang kining pagpanghasi katong mga voice clips sa tawo nga nagatawag sa kanunay nga nagatawag diya sa presidente sa sa kanang transport cooperative din na sa Dunya Solidad, gihatag kini kang Jing Gakal o gihatag kini kang kanhing Mayor Ronel Rivera, ang katong tingog sa tawo nga kanunay nagapanghasi sa presidente sa Dunya Solidad Transport Cooperative nga nagreklamo niining pag-ilog sa ilang prangkisa niining usa ka transport cooperative nga nakabase diha sa Lagaw. So mao kana nga dako gyud ang akong paghinaot nga halimbawa si Congressman Tonton Atsaron maghimo og pamaagi nga mahatag ang pangalan niining mga opisyal sa kanang kooperatiba nga mao ang naga-monopolize, mao ang monopolyo sa transport industry diya sa Jensan aron nga ma-appeal kini sila nga imbestigahan sa atong House of Representatives. Sa pagkakaron, nag-report na ang COMELEC nga aduna nay gisubmitar nga mga petisyon sa mga sa iyang mga local offices katong ginatawag nga people petition nga mao kana ang pamaagi sa pag-usab sa konstitusyon pinaagi sa People's Initiative nga nakasubmitar na daw og petisyon nga adunay pirma kabahin ni ining People's Initiative ang sobra sa 700 nga syudad ug munisipyo sa tibuok Pilipinas. Og appeal na ang Jensan nga nakasubmitar niining mga signatures sa People's Initiative. Gani usa kini kadako nga misteryo kay ang kining pagpapirma sa petition nga napailawom sa proseso sa People's Initiative usa ka pamaagi sa pag-usab, pag-amend sa atong Batakang Balaod o sa atong konstitusyon, gihimo kini nga sa paagi nga sekreto ug dili gusto pasabot dili dayag ang pagpapirma. Kay under normal circumstances, kung tinuod gayud nga People's Initiative kini, adunay mga grupo sa mga non-government organizations o mga grupo sa sibilyan nga nagapaila, nag-adto sa television, nag-adto sa radyo, unya gidiscuss, ilang gihisgutan, unsa katong provision sa constitution nga ilang pagausbon og unsa ang ipuli ni anang mga provision nga gusto nila pagausbon. Una, magpapirma sa usa ka petition in consonance with the People's Initiative process sa pag-amend sa atong konstitusyon. Ang uban ana nagahimo og mga rally aron nga i-eksplikar ngano gikinahanglan nga i-amend ang usa ka particular nga provision sa konstitusyon. Ang uban nagahimo og mga tigom
aron nga i-eksplikar ngano nga kikinahanglan nga magpirma sila sa petition aron pagausbon ang provision sa atong constitution. Pero wala kanay nahitabo nga susama ni ana. Ang mga barangay officials, ang uban mga mayor, wala lang ko kahibalo kung ang atong mayor sa siyudad nag-participate niini, wala pud ta kahibalo kung ang si Congressman Tonton at Saron nag-participate niini. Ang atong nadunggan lamang nga adunay mga punong barangay nga aktibo nga nagpapirma sa dili dayag nga pamaagi niining petisyon aron nga pagausbon ang usa ka particular nga provision sa atong konstitusyon. So dili kini maayo ug ang nagagawas pa nga istorya nga ginadungan ang pagpapirma niining petisyon ginahimo kini nga requisitos sa pag-release og mga kwarta isip hinabang sa mga tao, halimbawa kining programa nga tupad o kining AX, kining nga may adunay ginapanghatag nga kwarta niadtong mga tawo nga in crisis situation og giingon nga kuno gihimo kini nga requisitos nga requirement ang pirma sa mga tawo sa maong petisyon gihimo nga requirement para sa pag-release ni anang mga welfare assistance ngadto sa katawhan. Og ang usa pa ka mga istorya nga migawas nga gihatagan og bribe money ang mga punong barangay, ang mga mayor og ang mga congressman aron nga sila ang magtabang sa pagpapirma nining petisyon. Wala kita nadunggan kung nagpartisipar ba sa maong acts of bribery si Mayor Lorely Pacquiao ug si Congressman Tonton at Saron. Pero sa uban nga mga probinsya sama sa Davao del Norte, giila dito kay tungod opposition country man kay naaman si Bibot Alvarez, Congressman Bibot Alvarez nga usa ka oposisyon. Tag 5,000 ang ginahatag sa matag tawo nga mo pirma sa maong petition. Og dinha daw sa Jensan, may naay nag-report sa ako nga atong barangay secretary nga ang katong nagpirma sa maong petisyon gipangatagan og tag usa ka gatos ka pisos. O gangtod karon wala kita kahibalo diha sa Jensan kung kinsa gyud ang nagapangunay sa pagpapirma niining petisyon. Ug sa tan-aw nako ang mga DILG personnel mao ang naghangyo sa mga barangay kapitan og naghatag og bribery money sa mga punong barangay diha sa General Santos City aron nga magpapirma niining petisyon. Ginahangyo nako ang sangguniang panlunsod, no? Labi na gyud ang kanang mga isog ug mga babaan nga mga kagawad dinha nga murag si kinsa nga mga prinsipyado. Magpatawag mo og legislative inquiry aron nga ma-expose kung kinsa gyud ang nagapasimuno sa usa ka dili dayag og sinindikato nga pagpapirma og petisyon diha sa General Santos City. Paimbestigahan nato kini. Ipatawag nato ang DILG, ipatawag nato ang mga punong barangay, mga barangay officials diha sa usa ka legislative investigation para ma-expose kining mga panglingla o kanang acts of bribery nga ginahimo diha sa mga katawhan diha sa General Santos City. Nagahangyo kita sa mga tao nga dili ta mo sugot nga ang kanang tax money nato nga ginapanghatag sa gobyerno himuon nga requisitos para nga kanang ibinusan
ang atong exercise sa atong political right o kining atong civil and political rights. Kaya ang civil and political rights nato is guaranteed by the Constitution, ug ang exercise niini dili dapat nga ah, himuong requisitos sa pang-apod-apod ni anang mga welfare assistance diha sa mga pobre nga katawhan dinha sa General Santos. Dapat kanang kondinahon nato kini as an act of as a dubious act nga dapat isalikway nato isip tinuoray nga usa ka patriotic nga mga Pilipino. So mao kana ang hangyo nako, no. Ang kining petition, imagine ang ginagagawas ka nagapasimuno niini nationally mao si Attorney Anthony Abad, nga wala man kini ila nga dato dinhi sa atong nasod. Mao kana nga makaingon kita nga ang kining mugna karon aron nga i-amend ang atong constitution, usa kini ka transactional nga pamaagi sa pagpahiluna og amendment sa atong constitution. Transactional kumo kay ang atong mga kongresista na nahimong channel sa ginatawag nga bribe money from foreign corporations og mga foreign investors nga gusto nga gunitan ang pinakaimportante nga mga pasilidad ug rekursos sa atong nasod dinhi nga murag nga nga ah, naghimo sila og pamaagi aron nga musugot ang atong mga decision makers nga ibaligya ang atong nasod ngadto kanila isip mga foreign investors ug mga foreign corporation. Karon, tungod kay asa man sila nagkuha ni ng kwarta aron ipanuhol sa atong mga congresspersons, ipanuhol sa atong mga gobernador, ipanuhol sa atong mga city mayors og mga municipal mayors. Ginausab nako, wala ko nakadungog pa nga si Mayor Lorely Pacquiao nag-appeal niini. Og wala pud ako'y impormasyon nga kung si Tonton Atsaron ba nag-appeal niini. Pero nationally mao kana ang mga ah, balita nga migawas nga adunay mga bribe money dinagko kini nga gipakuyanap nga gipanghatag sa atong mga miyembro sa House of Representatives ug uban niini ang mga miyembro sa Senado, ang mga gobernadores, mga mayores ug mga punong barangay dinhi sa atong nasod. Mao kana nga dapat ah, magpagawas kita sa atong kasilag, sa atong outrage niining usa ka dakong insulto, national insult sa atong banay isip nga mga Pilipino o usa ka insulto sa atong sense of patriotism as a people of our beloved country. So mao kana may naa pa kitay nabilin nga panahon sa katapusan gipaklaro na sa gobyernong Marcos pinaagi kay kang Justice Secretary Boying Remulla nga nagtugot na ang atong gobyerno nga mosulod dinhi ang mga investigador sa International Criminal Court aron nga imbestigahan ang maong pagpatay, ang mga pagpatay sa panahon ni President Rodrigo Duterte. Ang mga major nga akusado dinhi sa maong kaso sa kining tinatawag nga crime against humanity nga napasaka diha sa
International Criminal Court. Una, si President Rodrigo Roa Duterte. Ikaduha, si Senator Bato de la Rosa nga mao ang police chief nga nag-implementar ni atong Operation Tukhang o Operation Double Barrel nga mao ang hinungdan sa deliberate hinungod nga pagpatay sa mga ilang gituuhan nga gisuspitsuhan nga mga straight kanang mga gagmay nga mga drug offenders dinhi sa atong nasod. Og kay balo naman kita diha sa Jensan 421 ka mga tao nga gisuspitsuhan, apil na ang mga babae og apil na ang 7 ka mga bata nga gipamatay niining riding in tandem criminals. Og 128 ka mga tao ang gipamatay diha sa Jensan during police operations but under kining suspicious circumstances. Kay daghan ang mga testimonya dinha nga hinungod ang mga pagpatay ug dili kini tungod kay ang mga suspitsado nga namatay misukol sa pulis. Ang pulis ang naghimo og pamaagi nga himuon ang pagpatay ug ang katong kining giingon nila nga nanlaban o kanang nagsukol ginahimo lamang nila nga rason aron nga i-justify ang ilang pagpatay. Ang apil nga gipatay katong 3 nga giambos sa mga provincial unit sa PDEA diha sa kining diversion road sa Katanggawan, no? Nga 3 ang namatay nga giingon bypass operation pero ang circumstansya klaro nga giambos nila ang 3 ka tawo nga namatay. Ang usa diha ang reinforced disappearance ni Philip Bacudo kung asa adunay testigo nga siya gidakop sa pulis unya gidala sa pulis ug pagkatapos niadto nawala siya. Klaro nga pulis ang nagkuha kang Philip Bacudo ang nagdakop tungod kay nakasakay man kini sa police car. Ang question lamang kinsa katong mga pulis nga naa sa police car. Aduna kini kaso nga kining writ of amparo pero wala gipadayon sa huwes ang ang pagdungog niya ng kaso ug hangtod karon wala maresolba kanang enforced disappearance sa usa ka 17-year-old nga bata nga si Philip Bacudo. So mao kana nga dako ang atong pagsalamat nga sa katapusan aduna na gayoy himuon nga investigasyon. Tama lang tungod kay ang klaro man sa tanan nga sirkumstansya nga ang katong pagpatay gihimo lamang una aron nga si Duterte ug ang iyang mga batos makaangkon og political capital sa paghimo nining pagpamatay kay nagtaas man iyang trust rating niini. Apan ikaduha, klaro man nga ang maong pagpatay ginahimo isip cover up sa partisipasyon ni President Duterte ug ang iyang mga anak diha sa mga dagkong sindikato sa droga diha sa Pilipinas. So mao kana ang atong masulti lamang dili na nato masugdan ang kining usa nato ka topiko kay wala naman kitay panahon. Pero iklaro lang nato ang basihanan sa akong ginaistorya ang mga affidavit nga gisubmitar ni Arthur Las Cañas ug ni Edgar Matubato didto sa Senado ug didto usab sa International Criminal Court ug kini nga mga datos nga atong ginasulti isip basihan sa pag-ingon nga adunay partisipasyon
ang mga Duterte sa drug trade diri sa Pilipinas mao ang interview ni Dr. Antonio Montalvan III, usa kini ka doktor of anthropology nga nagasulat diha sa Vera Files kang SPO1 Arturo Las Cañas. So hangtod na lang kita dinhi, wala naman kitay igong oras. Nagapasalamat kita sa kanunay nga pagtimbaya sa atong mga higala diha sa atong Facebook Live, sa Facebook ug YouTube account sa RPN DXDX, ug inyo pod palihog pag-subscribe kamo sa YouTube. Naghimo kita og YouTube kag og atong gina-post kining atong programa, i-search lamang ang sa YouTube ang Ben Sumugoy og didto inyo usab madunggan kining atong pagsibya dinhi sa atong pinanggang istasyon RPN DXDX General Santos. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyo.